Usa ka kumula agani ba? Wala ay kay sa barangay. Madto ka mo sa tindahan. Oh, kainit yung panahon ay. Salamat na nagtambay. Bawa sa laay. Oy, doy! Uy, unsay tuyo nimo? Naaram na ka diri adi ay. Ay, perme magmadiri ah. Nya, asa man taron? Manglaag na karon. Hampot am lag. Adto ta sa atong teritoryo, dito ka Busloy. Oh, kana ramday. Ah, tata. Isa. Unsa ba tayo ito? Manglaag ta dito. Isa. Tuwara nga ni malo. Buwas nga may buot. Atong aton. Wala ay bunidiri ang yawa eh. Asa ito mga animal ba? Tinginaw kung maabot ba, wagin sila. Awin na ang lawas, huwag mangilot. Boss! Suan, ano kung maabot sa inyo ba? Part time na ako ron. Pasingsan jo kay boss. Say, pasensya. Gaina po maabot sa inyo, di ba ba? Kita kanin ko mo? Isar na pero dua igo. Ha? Basig. Basig. Uy, hindi man jud boss, dugay kayo eh. Siya ko, buwang ka. Ingkot-ingkot raw kanina dra. Pataka raw Dugay ka. ka. Jesus, nasuko na si Busloy oy, dugay Sa ka. ako. Naglalis ba ang yun? Luto ko dire. Mga buang. Dire. Oh, hilot raman na boss. Buhi ko. Asa man dapat boss? Lilikod. Dili. Gaina po maabot. Dugay kayo. Boss, kadumdum pa ka to. Katong dibirahan ko dito sa barangay Hagunoy. Kadumdum ko ato. Supol man ko ato. Nala ko nilong aga to, pagod. Pero karon be. Nay mo dayo karon ha. Kite lagi sa kuha, kita ang ko muna ko kasi masumbagan ni na ah. Kita lagi minteryo lagi. Diretso lagi minteryo ba? Awak kita ang dayo ron. Patay sa kuha karon. Atay gibirahan dahil mo boss. Nag-ingon pa mo sa kuha kayo balik-balik ag buko. Ah, asa ka atong miagi. Timingan pala sila boss na sila mo dayo diri ah. Aw, kung mudayo sila dyan asa sila miagi. Basta piti-piti mo gid ba? Kadugay man malibang isa, labi tilaag. Dot paglayla na. Pagulat yan! Nalibang makita! Muna, singkaw og saging. Tubol na. Ay, salamat mahig ko. Pagay diha. Mang sex na ta. Sabay lang ayan. Kadagit ka kong check sa anay. Wa ka salig si mong naong. Namo na naog pantat. Ah, suga pa rin mo manginaway. Ay, mong naong mura mangganig bao nga naghayang. Bus, di tayo. Sama na! Uli nagbira sa ato boss ba? Tayo mo, rin nagbira sa inyo. Murag mo yun na. Jackpot! Oh, hindi ko murag. Desa. Ako na nagbira sa tuwa, no? Ako yung namuhampak, ha? Ha? Yung namuhampak ko na. Ako yun na, ha? Na? Igi. Ako na, no? Hoy! Hoy, Pod! Sa'yo, Pod! Oo, rin na nagbira sa imo, boss. Kagagmay ang nagbukog. Kita ka na eh. Tugok dun, boss ta.
Dali! Patay, boss. Nagbukod. Run. Dagang yun! Run. Nauman na yun. Right. Uy, pod! Kasi yung ipon. Ay, uy, pod. Right. Oras mo. Hindi ako. Ako rin ka. Right. Uy, kini man jud boss, dugay kayo. Hindi ako. Buwang ako. Dugay kay ka. Uy, Ganun ay ako rin. Ganun ay ako rin. uy, nge. Kini man jud boss, dugay kayo. Right. Uy, nge. Uy, Right. nge. Kadumdum ang kuwato. Nya. Gaya po na malibang isa, kalamit kay laag. Right. La pagane. Right. Hoy, pod! Hoy! Uy! Unsa yung ipon? Tayo mo, bira sini boss. Kagmaya nagbuko ko eh. Pakita! So, what's up mga binisaya? Salamat kay inyo ni Guman nga. Yes, yo! Salamat po sa Suporta! no, gamay rami no. Tulong rami kabuok. Nangahanaw ang uban og pasensya kaayo sa kuan sa video. Kini nga video kay murag mubo ra kaayo. Kay hapit malubat ang cellphone. So mo to nangawa ang uban si Renata kay natulog og si Dave Pabion nawala. So mag-shout out na ta. Gamay ra nagpa-shout out kay gamay ra pud sila. Di ara ko. Nasa akong cellphone. No? Pagwapo mo diya. Pagwapo ba? So, kini. Shout out kang Aisa Jane. Shout out! Shout Kini, out! Dolores. Shout out kang Aisa Jane. Basta ako ni gagawa pa kayo ni. Shout out kang Cherry Ashley. Shout out! Shout out sa iyo. Okay, nakakitaan nga video kay Ina. O shout out kang Chloe Suelo. Basta, Mora. Shout out! Oh, shout out, shout out, shout out. Shout out kang Ruhina Aradi. Shout out! Ruho Kalito. Shout out kang Jeremy Huevas Maniegos. Shout out! Ako nang Uyabi. So, napailinag po shout out. Shout out kang Davis Pera. Shout out! Shout out kang Christine Joyce Pera. Shout out! Shout out kang Risa Jane Murado. Shout out! Shout out kang Marek Borjos. Shout out! Shout out kang Duman Week. Shout out! Shout out kang Jay Anongayo. Shout out! Wapa daw siya. Shout out kang Trinapulintan Aradi. Shout out! Kung shout out po sa Team Pogi Channel. Sa gusto ninyo makita ilang mga kung ano, mga bites or mga vlog. Di aray lang channel, oh. Na? Team Pogi Channel, ha? Mas pogi me, ha? Mas pogi me, no? So, moro to. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated mo sa mga kagabuhang nga video. Binisaya ni Bites at your service. So, your